Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Kia, 19 anyos. May ka-live-in nga itago lang nato sa pangan nga Leo. Taga Barili, Sibumi. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mental health or anxiety. Nagpa-doktor na ko. Normal raman ko no ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Leo, tapang kita kinasap ko. Ha? Maglisod na sa ko ginawa. Usa? Ang gahil ako kalawasan. Minod ang tipo ko kawas. Stilan mo eh. Nagsistress na sab siguro ka dinis bay. Tawag ako, Leo. Kay sakit akong kutok-kutok, buko-buko. Masakit tibuok lawas na. Oo sa man, daraw taga ospital. Ayaw lang. Ito lang ko silang mama. Kay mahadlo kong mamatay din, Usa? Unya, kumusta naman ka? Napisilta naman ka? Nahilot naman ti ka? Darang-arang naman, Pero maluya lagi gyud ko man ko og atake. Unsa man day ang imong gibati, Kia? But ang maoy. Basta kay feeling na ko, murag padung na ko mamatay. Unsa? Uy, simba ko ka diha. Ay, bako gustong mamatay, ma. Uy, sapa, ana, sapa. Dili ka pa mamatay. Magpatambal tanak. Asaman. Uy, nisakang imong kabuhi, day. O na, wa mahiro na imong kabuhi. Tuling kay kayo na. Unsa? Nya, kumusta naman ang imong pamati? Okay naman, ma. Ay, maayo hinuon, Kia. Menta kung di ako atakiyon at akong gibati mo, uy. Kibasig mamatay niya ako. Unsa? Unsa man ka, uy? Ay, lagi pagsigigisgot, ana. Kadili na makatabang nimo. Kontrola ka ng imong huna-huna, nga dili magsigig huna-huna og negatibo. Kay maunay nakaingon sa imong gibati, Kia. Ma? Good
Kung natakihon na gani ko sa maong feeling, dili na ko mahimutang. Ngilad nang masod sa kong huna-huna. Ngamura na ko og mamatay. Kay maglisod masab ko og kinhawa. Murag mangkahi ang tibok na akong kalawasan. Maminhod. Magsakit ang akong kuto-kuto og buko-buko. Gidana ko sa akong mama og mananambal. Nagsige na ko og tumar og mga herbal. Apan, naagyot gihapon ang akong gipati. Mutukar lang gihapon. Unya, Layo na sa mga akong gipati. Ay, usa mo kita na imong gibati, uy. Kita, wadyo ko sabot na kiya, nga murag, wa magyug ka maayo. Mga ako, kay maglisod kong paginawa kay kusog keng kulba sa kuntukan. Manag mabuto sa kakusog. Sakit akong kuto-kuto og tiyan. Dapat. Dadon natin ka sa ospital, uy. Yung mga ulit na lang kata kay marami nilunog. May samot akong gipati din eh. Unsa? Mahadlok ko aning ospital. Basin niyang mamatay ko din eh. Ha? Dagka nang mamatay din eh, di ba? Mahadlok ko nga usakos mamatay aning ospital ayo. Mamauli na lang tana pa. Di pa tamahay mong mamauli. Iwa pa may gatag nga resulta ang doktor anang imong gibati. Ato ang doktor, apura ha. Aram makapauli na ta. Okay raman ang oxygen sa pasyente. Ha? Unya, nga lagi ko'y kipati, Dok. Sama-sama magsakit ang akong tiyan o kuto-kuto. Tungod ka na sa imong acid reflux. Huwag ka nang bation mo nga magsigi kag kabalaka. Anxiety ka na. Ha? May anxiety. May anxiety na ko? Oh, nauli na ta din sa ato, ha? Timan ito mga gisultis doktor nimo. Ug kuno sa tong mga angay nimong buhaton ug likayan. Mamatay naman siguro ko, Anilio. Sa kaanak kiya. Abi ko ba og nakasabot ka sa gisultis doktor? Nga ikaw rin ba kakontrol anang imong sakit sa imong kagalingon? Di manggod na ako malikayan ng akong mation, good. Sabta ko ba? Di na ako makontrol ang akong kaugalingon. Kiya. Hangtod karon, niya paghihapon ang akong gibati. Ug naikog na kay ko sa akong ka-live-in ug sa akong mama ug papa. Nga mao'y magsige og dana ako sa ospital, matagi kayo nga atakihon ko ug maglisod ko sa paginawa. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, unsa man gyud ning akong gipati? Nga kun atakihon ako, manggahi man ang tibuok na akong kalawasan, maminhod, ug maglisod ko sa pagkinhawa, ug mahadlok kong mamatay. Mao ba na'y gitawag nila og anxiety? Ikaduhang pangutana, magsakit sa pang akong kuto-kuto ug buko-buko. Matod sa doktor, acid reflux ra ko no. Ug matod sa mananambal, nisakapod ko nung akong kabuhi. Unsa man gyud tinuod? Ikatulong pangutana, permi na kong mada sa ospital kung maglisod na ko sa pagkinhawa. Pero inig-abot na ko sa ospital, okay ramang ko nung akong oxygen. Naunsa man gyud di ay ko. Ikaw pa to katapusan. Permi lang gyud nga bati ang akong huna-huna. Permi kong maghuna-huna nga mamatay na ko. Delikado ba ning akong gipati? May chance pa ba nga maulian pa ko? Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Kiya. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Ni Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema. Kayo sa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist.
Klase-klase pamaagay sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kang padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page. O ba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ding Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga a generous act, no matter how small, becomes a light in someone's darkness. Wow! According to Father Aloy, no? Generous lang yun ta. Kutob na po sa itong kaya. Di kay sobra na po ito ka-generous niya. Wala po naibilin para sa ato. You cannot give anything which you don't have. Kaya magong piso para sa uban, wala ka naibili. Pero nga to sa uban, dako na nagbili. Kanang 1,000 para sa uban, iti para sweater. Pero sa uban, usan na nakasakong bugas nga 25 kilos. Kanang milyon, bilyon, manta ka kita kung sa itsura, ani. Para sa uban, kanang 1 billion, sincere na. Pero kitang mata ka kita, ana, orang damgo lang na nato. Mauna, no? So, depende lagi po na sa, ang butonis ko no, muso, depende ko sa kagamay o kadako sa kanang uhalis. Alright? So, ang atong magtatampo kanang lawas, si Kia, 19 years old, taga Barili, Cebu. Okay, kuyawan ko siya, mga-anxiety ko na siya. Musta naman dahil mga paras family niya? Si Felix, Felix Real. Musta naman ka na, Felix? Tapos yung mga kaila niya sa Barili, no? Mamuhin na sila kunog mga kanding, mga pabo, okay rin nang mamuhi kag kanding, or okay rin mamuhi kag manok, o sagway mamuhi, di na tayo ihawon, pero ayaw lang pong kawatang manok sa yung silingan, or bida, gusto kayo mo kaog manok, pero manok sa silingan. Musulte lang yung kunani, naagay mga tao, gani mo kasaligan, bisa kung saon ay mo ayo-ayo, smile, tukbon yung ka. Regards na mga taga-kantawan, City of Naga, Cebu. Hinaot nga, na ay mga sanitary permit ng atong pagbuhi-buhi niya, Kay, dili maayo sa atong panglawas. Barangay Captain Chris Ababa, Regards na ni mo niya, Kap, ug ni Victor. Unang pangutana, unsa man gyud ning akong gibati nga kung atakihon ako manggahi man ang ibuok na kong kalawasan, manminhod o magdisod kong paginhawa o mahadlok kong mamatay. Mao ba ning gitawag og anxiety? Yes, anxiety is naagri natong tanan way makapanghambog nga wa say anxiety. Itang tanan ay anxiety. Usapan na to likay-likay. Pero depende na og how we dance with the music. Mantay mga anti-anxiety medications. Almost every day ko nag-resitag anti-anxiety medications. Pinaka-common ako, di lang ko ma-mention og nga na brand name. Alprazolam. Perme ko na. Clonazepam. So, perme na maka-relieve na sa imong og ayaw pagtuo nga overnight ma-relieve ka. It will take time. Avoid the situation nga maka-stress. Ikaduhang pangutana, magsakit sab ang akong kuto-kuto ug buko-buko. Matod sa doktor, acid reflux kuno. Ug matod sa mananambal, misaka kuno ang akong kabuhi. Unsa man gyud ang tinuod? Ako medical doctor man ako. So ari ko motuo sa doktor, no? Acid reflux or GERD, no? Ano siya ay mga tambal. Pwede na to katagag antacid like may mga antacid nga Crimelis, Crimalin o mga proton pump inhibitor like sa may omeprazole, mo na mong ipangatag. So, kung naa kaniya ni inom og tambal, kay naanay tambal, Katulong pangutana, perme na kung madala sa ospital kung maglisod na ko paginawa. Pero ingon, ining abot na ako sa ospital, okay naman kuno ang akong oxygen. Naon sa good kahaday ko. Nag-anxiety ka, no? Nag-anxiety. So, nga multiple psychosomatic signs and symptoms. Kanto sa mga tao nga inibilap og anxiety, sakit diri, lisod mga ginawa, tukuto, sakit, punga, bata, kung kuhaan kag laboratory exam, there is nothing wrong with you physically. Normal tanan ng laboratory. Kung anong daghang kag pamati, dugod kay psychological ang imong problema. Ikaw pato katapos ang punguta, perme gyud kong bati aning hunahuna, perme kong magunahuna, mamatay na ko, delikado ba ning akong gibati, may chance pa kung maulian, unsa ang buhaton, guwan siya sa psychiatrist, no? Na matambagan ka, matagang ka anti-anxiety medication. Mamatay magud ang tanan, wa may di mamatay na to. So, pero kung mahimo lang, magmatay ta with dignity. Mamatay man tayo, uy, basig mamatay ko,
Kita tanan. Dili lang ta magdungan. Mo ta magampo kung matay tagdali kung mahimo pa moabot tag 1,000 years. Mo Dracula. Mo kaon tag sakto. Inom mga tambal kung masakit kay di taganang mamatay tagdali. Pero as to the question nga mamatay ba ta? Mamatay ta bisag unsa pa kadato nimo. So go and see a psychiatrist para masulistahan kag anti-anxiety medication. Kaning acid reflux nimo, tuhoy lang to imong doktor. Labi na ko ng imong doktor, gastroenterologist nga gikuan ka, gi endoscopy. Kaya nakita ditong whatever gas-gas, tuhoy na lang to siya. Okay, so now takasabot ka sa akong gi-speaker nimo Kia. Indot ba kay kagngan kay onay kong auto sa una, ako nang gitrade in. So ngadto sa libuan milyon nga naminaw sa itong programa, kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Elaine Batan. Salamat kayo. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Handumanan sa kaaw. What is this I'm feeling? I can't explain. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Maxie. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I've fallen for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga San Vicente, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maxie. Asa naman is Bella, uy? Kaniyaram ko nagpaabot niya. Day, Maxie! Ay, salamat! Niya nagitaon ka, day. Kadugay pa nimo. Uy, manggakos ka man ko. Gibingaw ko nimo, day, uy. Kaya dugay na betang wa magkita, kay bakasyon baya. Aw, hinoon sad. Misamot pang kagagwapa, day. Saba, uy. Guwapa gud taon. Lagi! Si Carl malagi na nagpaingon din eh. Asa ba? Narao? Tara. Oh. Naamalagi na siya kuyog. Hi, girls. Oh. Hello. Naamalagi kay Kuya Carl. Ako na yung gagaw. Go. Ilay lang sa mo sa akong mga amiga. Kini siya si Bella. Hi. O kining usa si Maxie. Ako na yung gagaw si Brian. Hi. Brian, imo mo kong gigunitan akong kamot. Sorry kayo, Max, ha? Wala kong makapugong na nakakita ni mo. Tsaon, gwapang biti ka. Atik sad ay. Tinoon bitaw, gwapa ka, Max. Sabi sa nang igagaw na ko, Naman sulti nga. May gwapa di siyang amiga. Sige na, oy. Magbuwag-buwag ta ninyo kay muato na mi sa among room. Hi, Max. Hello, Bri. Upauli na ka? Oh. Kumanta pa uli. Ha? Ay, kabala ka. Okay daw tang tuyo ni mo. Gusto lang ka na kung ihatod sa inyo. Sugot na lang, ihatod ka, day. Kay gwapo kayo na muhatod ni mo, Makulbaan man sa taoy. Maghatod-hatod ka na ko, Bri, niya. Mabugduan pa lang yung hinuon ko sa imong uyab. Ay, kabala ka, Max. Okay, wag na, uyab ako'y gagaw. Sorry ka, Carl? Tinood bitaw. Tinood ang gigon sa akong igagaw, Max. Nga, wakoy uyab. Maong, dali na, be. Huy, imo mong ganang kita akong bag. Dali na, kay ihatod ka sa inyo. Daray mong bag, Max,
Salamat, Bri, ha? Jesus, salamat pag siya eh. Ugma ha, ako sa mo kang ihatod. Ha? Kinsa man tong naghatod nimo, Max? Imo tong uyab? Dili maoy. Ako na tong amikong. Mao ba? Okay ra man ang mag-uyab-uyab ka, basta dili lang nimo pasagdan ang imong pag-eskwela. O sa gusto nimo kanon, kaya ipalitan ka. Ha? Ayaw ra, oy. Ako rin palit. Ako na lang lagi. Lingkod lang ka din kay ako rin palit. Sige. Bisan unsa na lang. Di kwarta, oh. No, ako rin bala. Ay, nagasto-gasto niya. Hala. Di may kimayti si Brian. Iya matingali ning uyab. Noon sa man ko. Nga nagkisakitan mo ko sa kong nakita. Maxi, pagdali diha. Uy, kay malit ka na sa mong klase. Ma! Mayo! Mayo! Uy! Maxi! Si Brian. Imo pa magkikong gikuha, uy, Brian. Nga naman gud ganahan gud ko nga ihatod og kuha ka na ako sa eskwelahan. Nganong imo man ikibuhat na ako, Bri? Walang, ganahan ako. Unsa na may real score ninyo ni Brian, Day? Real score? Unsa man? Uyab na mo? Dili tay, uy. O, wa man sana siya manguyab na ako. Pwede day na. Ngatod kuha ka niya din sa eskwelahan, o niya, dili mo uyab. Tinuod lang kitay. Dili may uyab ni Brian. O wa sab siya manguyab na ako. Naunsa ugod taon na. Pero, mura na sad mi og uyab kay protective og gentleman si Brian nako. Dali na, uy. Ang mauli na ta kay hapon na. Gamay na lang kayo mga estudyante, oh. Kadiyot lang gud. May isulti ko nimo. Pwede ra mo nga magisulti nga maglakaw ta. Karon gani, oh, nagsulti naman ta. Lingkod sa gud dere. Eh, nako importante nga tuyo nimo. Unsa man ganang imong tuyo nako? Huy. Unsa man imong tinutukan nako? Mura man sa kog mahilis, ana. I love you, Maxi. Brian. Ang tinuod. Dugay na ako nakagusto nimo. Manguyab ka na ako nga. May uyaban ka? Ha? Kasi may nagingon. Nakakita magud ko nga imong gimayti. Wala may ato eh. Oh. Nagbuwag mo? Oo. Nga naman. Wala may mo kasi nabot. O, siya sa bang inungdan. Anong, wagit kumusulti ni mo sa kong feeling. Kay, uya pa mugod mi ato, katong nakahilata. Mao ba? O karon kay, wala naman mi. Free na ko nga musulti sa kong feeling. Diyan ni mo. Brian. May chance ka ko, Maxi? Ang tinuod lang, Bri. Sa sige na to kuyog-kuyog. Og sa imong gipakita na akong kabuutan diri nako. Na-in love na ko nimo. Oh, tinuod. O, lagi. Nga sa ato pa, kita na. Oh, Brian. Salamat kayo, Max. Basta, sa ari lang gid ko nga dili ko nimo binuangan, ha? Og dili ko nimo pasakitan. Oh, Max. Ako na isaan ni mo. I love you. I love you too, Brian. What is this I'm feeling? I can't explain. Lipay kaayo ko nga nagkauyab ni Brian. Kay love man sa nako siya.
Og 2 years na kami ng among relasyon, ug wa gyud mausabang yung feelings na ako. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Maxie nga taga San Vicente, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan, I've fallen for you. I'm falling